Gwapo na? Wow. Ano yung gwapo ba? For today's video mga katiling, nag-update ko sa kong igagawa. Nang kumita sa India. Tagi mga kanya no? Gwapo na kayo? Nagtutuki kita gatod mo. Gwapo na? Comment din mo ano yung gwapo ba? Sunlihaan. Sendiran sana kau. Perlihaan lah. Yeah. Magpunta ka, ane? I-picture na yun na. Gwapo na kayo mga katiling. Bago? Yeah, ganun. Pwede ko yan. Magpunta ako isuot. Halo. Hi, Tay. Wow. Ito sa gilid, dugay kayo, makatopi yung tato. Top secret na si Kuya ba? Wow, Ilang congrats. taon na si Didi no? Ako na ng police land. Ah, 3rd year na. Ang ganyan daro diri. liko. Ah, gano'n, simba ka? Ama, nagsayan ni Kwan? Nagsayan. No? Go, next. Ah! Oh, kena nindo kena. Ano, pagkara sa atin. Si Rex. Na gwapo kayo no? Comment din mo. Please. Nadakpa na nag-alat lang. Mana, ano? Papa. Ano yung alot oh? Sama na, uy. Kublakan na rin gyapon. Vlogger, marati.